sunod nga nahitabo sa nakakita ni Kristo o nakailagi niya, nagsigi na sila sangyaw o nagsigi sila buhat sa mga pulong o mga buhat ni Kristo. Ang ilang gisangyaw, pulong ni Kristo. Ang ilang gibuhat, buhat ni Kristo. Unsa man rin inyong gisangyaw kasagaran ngadto sa inyong mga anak, sa inyong mga silingan, unsa man pulong ni Kristo. Dapindi na ninyo. Unsa man roy inyong gibuhat kasagaran, buhat ni Kristo. Sa may buhat ni Kristo, una, siging alagad sa labing ubos, siging higugmas kaaway.